Kinilaw din na guys. Parisa na magsaging. Ayan, kain tayo, kain. Hello guys, good morning. So sa sumida rin magkilaw guys. Kaya ro mga ulian ng atang mga panglasa. Ano bintahan na maghang panlasa. So sa kapagabi ra mo'y pait pa kabig ang panlasa. So siya mo'y hampakilawon di ah. Timplahan na siya. Siya mo'y hampatimpla. Morning. Siya mo'y hampatimplahan sa kanilaw guys. Kalami ini siya mo timplan sa hinlo po na siya mo gama. So muna yung ganahan ni siya guys. Na magkuantag. Grabe nag-iilog na gamang mga army daris bahay guys. Nara mo na namin paghuwat mo. Naghanap ba ninyo? Uy! Tugot ganit mo. Right. Timbungan ni siya nga isda guys. Naram pa dyan. Ka-fresh ka adzo. Bago pang gidakop. Pag upang gidakop. Uy, gabi ira na gidakop. Karon pa naman na. Niabot. Abot. Kay lazo ba sa pag ilang kuaanan na ito. Mazagan kay nanay isda. So, dahil na sila sa papagabi guys. Palit sila tuwa sa ay! Mahagbang be! Arasa pa dyan na bagat. Palit sila tuwa sa baktin. Ang mga baboy di ay. Ayan. Dahil na sila guys. Palit na sila tuwa sa Adoy, masamos baboy. Lagi. Mga ko ulit ako. Maray baw eh. Palit pig kuan pa. Timbungan. Ay, ano ba? Ihasot mo na sa likod. Hinay kuya. Gawa na ikan na gatang baboy. Sige na ito pag-iiwek. Napila ang tangang sako. 150. Sako? Bitew! Baga tayo kapil po ka kung kailabot siya. Uno na ang sako guys. Bitew! Hoy! Ano nag-away naman ni sila oy. Ayan. Awa toy! Nag-aaway na sila ng ulam. So ako naman pa yung maghiwa dari guys. Ako ang maghiwa ng sibuyas. Loy limonsito. So, lami dilaghanan og kuante kanang naay limonsito, rong aslom ba? No. Ang suka di aslom. Aslom hang padud. Puot ko din ang agis ng kuno. So guys, magtakang sa tag saging pare-pare sa pagkinilaw. Yan, sarap to guys. Pinakabuo promo ko eh. Yan na yan. So, 4-6 valor sila na guys. Ayan, takang natin ang ating saging para sa pagkinilaw. Alright. Kakain na tayo ng kinilaw. Hawa sa pan guys ba? Hawa sa pait sa panlasa. Ayan guys. Sigaan na taga tayong saging. Para na tayo pang pares sa itong kinlelaw. Tanaw pa, agsabaw. Basta yung nag-ararap ng daghan na. Gamay naman na. So, kami daghan na din. Oh, basta lang. Gaban na guys. Ulitin sa kaya sa gaban. Entra. Huwag kasabaw bulang hoy ah. Huwag kasabaw bulang hoy. Paniguro lagi mo luto guys no. Alright. So ingana na ka daghanan guys nga sabaw. Okay. Ayan. Para may pangpares tayo sa ating kinilaw. Oh. Abangan sana dari guys ang nagkuha kinilaw. Kailangan sa nakare. Awara! Okay. Kano mo? Kumidahan ka. Dapat mga araw may nagpaabot. Paabot tinsahan. So! Kita wala Lamay kinabot na niya. inunan. Hindi na kay. Bog lang yun. Tapis baligat. Tapis baligat nga. Aw, lawak. Sa kalani mo. Tapis salong des. Sama na ako ng dahon guys. Para ating lagyan sa aking isugba. Nag-iisang malaking Tapis isda. airport. She! Guys, mo na yung isugba guys. Pwede nga. Sa lihugasan. Ito ang aking ihawin guys. Isang pirasong fish para kay Kim Kim. Ito lang kasi yung malaki. Kaya ito yung ihawin ko guys. Para ulam Kim Kim almusal. Yan, lagyan natin ng dahon ng saging para hindi siya masunog. Yan, mamaya na yan guys. Ihawin natin yan. Ayan, luto na kaya ang ating saging. Ang saging nating i-partner sa ating kilawin. Ay, kulo-kulo na dahi. Kumakulo na siya guys. Brown na. Luto na siguro na eh. Tikman natin ngayon. Bita ko anan guys. Luto naman eh. Pwede na bang kitkitan?
Lami. Lami. Ngit. Ngak. Pwede yan guys. Nakaon yun. Okay. Ano pa nga? Kaon niya natin to guys kasi malambot na siya. Yan. Malambot na ang ating saging. Kwalto sabaw. Hindi siya pumangit yung lasa. Alright there guys. Ang ating mga ang sarap na saging. Yeah. Partner sa ating kinilaw. Ayan. Tabi mo na natin yan. Ako mag-iihaw na ng isda dito guys. Yan. Ihawin natin yung fish ni Kim Kim. Ayan guys. Sugba na nahaag. Nag-iisang isda ni Kim Kim. Hindi man taon to pwede kinilaw tong gamayng baji. Ayan guys. So harap na balikan unsa kay magkumot sa kuda tong atang kilawon. Stilan. Talagatang ang lamia katong saging guys. Tingnan nyo. Ang ating pinakamalami kayong saging. Wow. Kanin mo yarang lamia ka doy pares og kinilaw guys. Luto sa glaway na. So dera guys sa kamong kinilaw. Sara ni nga ng isda te. Timbungan. Isdang timbungan kinilaw. Dera guys. Parisa na magsaging. Ayan, kain tayo, kain. Tayo na mo kuyas. Mga kuyas guys, kung ano ibahaw na to. Pag iliya, luto na po dagi jang. Ano man na? Luto na po dagi jang. Luas, bro. Ito luas. Sige, tingnan natin. Ano ba luwasan ang puga? Bawa ni may kailangan siguro ni. Nya. Aman ba? Kain tayo ng saging guys. Malisik. Luwasan yung Gabriel kasi lisik. Darabit na nalang Kawas kunot. May lang. Ako, kayo ang pagkukakuwag na, nagluwasan noon. Pag ina mo ko. Balik na ang panglasa. Itong aga ko doon ka na. Permitin mo na na, be. May kunra. Vitamins, kuwang mo tanong vitamin. Ito to ang ikuan. Sakto ko vitamin. Sakto pag Saan bumili guys? ng hurot. Te. Paghanga na buok pa maning sili dani. Uy, na? Ano guys? Sili na buok. Dagmak. Dagmak ka. Ino, kita ko ni mo dugo ka, di ipuga. Wa man din nila dagmak ka mo ding wa mo hang. Ilang tag man ba? Adum na. Wala man yung puga. Yeah, guys. Di na mo nagdimado. Lami na nga saging tanawa, oh. Mo ni saging, peng. Pink tayo. Pink na na. Hilo mo na. Bing tukig. Pink ko no. Ay, Gabriel. Kanay mong luwan, buta yung suka, karoon na mauli, anak. Butang isig sili. Kita na bito kadyo, agwan talaman. Tutas. Naman, apel, pagka na niya maglubong. Apil di mawa. Ah, okay. Ano, patagam na kanong anak mo dyan mo nga. Kaya ba, ano ka, ano? Katas ba da? Bilib ato pansyon, di kagawa siya. Hudog man. Paluma ka dyan ang luasa. Bilik ako doon, da. Magunan pa ka na, mabundas ka, mamatay ko ulan mo. Tara ka iliya guys ya. Isda. Isda imo bini ah. O, ito, ipit na liyak yung kiki ko nga ni. Liyak ang ipit. Kakim-kim rin guys ya. Fish. Ako ra kay harara magkagan kinsa matkuk ano ka. A few moments later. Guys, ang mag-juice sila Papa Gabriel si Ilia, diyang assistant. Hanap yung assistant nagsige magpanguot na rin. Nagluot siya. Nagluot siya sa assistant guys, gaming baji. Aray ba na si isa may kamat mo isang isaod. Tila-tilaan. Abe? May kapag dugos, no? May kang mapay dugos. Ato sa ako ka rin sa merkado guys. Kaloyes Ginoo, nakaligo na ko. Ay, bahala ka ubuha ka dihag. Layas ka di. Basta kay maligo ko guys, higaan na sa pamati. Kaligo ko kay pila ko kaadlaw ay ligo kay katulaging hilantan sa nakuan. Bahala ka ubuha ka, mulayas lagi ni guys, di ka agwantag atang iligo. Sa mata sa ako merkado guys, kay mangumpra ko dari ginagmay diha kay unagad sa tawi sud. Nda mo. Kahit pag isda kay magsabaw mi, ilami ka do ihigop og sabaw. Palit pag kog tambaw, palit kog mga panghilanat kay si Papa Gabriel, wa pa mauli eh.
So, kaniha guys, nabli gid ko bahalag pugnaw basta kay ang lami ka iligo, lami ka sa pamati guys pag manhag ligo nigaan ang pamati. So bani ko ninyo guys maglaro-laro itas merkado mangita tag maadto kung dadto. Ay mangita ta tong isdang lami-lamig na oh. Is no. Yung sa bawig isda mo butang kamungbay. So kita-kits na ta guys sa tos merkado guys. So guys, naghuwat sa ako sang manghod. Ito pa nag-ilis. Ang wato na mayroon. Baga gapog nag guys sis wanangan. Na maot manggihapog panahon oy. Ano ba yan? Nagyapong kabaga kasog naglibot. Okay na guys, basta laman di lamang po masigbenek-benek kay grabe yung bangaha masigbenek-benek. Ay, thank you. Thank you. Ang bait-bait nito. Salamat. Danamis merkado guys. Kaba na hagang manghod ya. Sila nagbit-bit sang ipamalit. Mupalit sa ko na itong isda. Before ko mupalit itong isda, magkuha sa ko na itong order nilang PC. Sabon o toothpaste. Doon na naman guys, natay sideline. Yes, no. So, ano sa PC brand. Personal collection brand. Hindi huwag ma-chikiting. Diyan naman na dari. Wala di ay, upin di ay. Hayo! Otang ako. Ay, hangap, uy. Yeah guys, personal collection dari sa Alicia. Isa di day, RMG? RMG personal collection. Dari sa Alicia guys. Alicia brand. Dari das building. Live ka? Ha? Live ka? Wow, nag-vlog ra ko. Kaya yung mga kuhan, kabatch sa kadisco. Kasi hali ka na. Kagilutan ka, Joe. Naganap mo punta. May baka ni. Na guys, ya. Muna yung mga ipautang dari. Hello, madams. Hi, Dams. Shout out. Kaya guys, muna yung mga pautang dari. Mga toothpaste, mga sabon, mga pagwapa, para sa ilot ng mga nanimaho. Sada po yung mga pahumot, mga insik, kuan, hiya, mga wa na mga ukuk din itong bahay. Tara guys, ay kape, pasiksi. Ito Revital Life. Darapi dayapir, pas mga bata. Okay, na po yung mga brabagula na guys. Na po yung mga panty na na. Hoy, wasa na ipa-register. Wa pa. Dati na paghana guys. Naghana ka sa powder nila. Diyan dapat. Kisa dito yung mga mangutang guys na iraghan day. Sumutang sa ko karon. Duha ka check kay na ning order na ha guys. So, salamat ka sa ning order. Ti Sherlyn. Thank you. And Alert toothpaste. So, na ning order na ha dari guys. Alert toothpaste. Era. Ito na ipakon. Hasut na ipapanso na talad to. Makautang pa. So, makautang na dari guys. Basta membro. Ano pa membro mo ko na ni guys. So, ito sa na ipapanso guys. Yeah. Okay. Hinaghaman na rin guys. Mapalit ko gisda. Kamang sabon. Nami ihigo kong sabaw. O, trangkaso. Gihilantan. Naga ko gihilantan ko das. Gatong ko ana na ado naman tao. Nakaligo na yung taon ko ganina. Ano yung na-discover ka eh? Nandiyan ka kanta sa kamingaw ba? Gimingaw ko sa naho. Pastila. Sa ano na. Kasi ganito ko gana tayo. Auto-save na sa diha. Asa? Kaya na. Kani? Memory ni? Memory. Shout out sa diha. Hi! Ano bang tanong? Okay naman gulat si Jaga. Shout out. Manay hagkaaban sa naman Iskog Del Monte. Oy, Mamay Lino. Ang baili ba to? Baili ba to dahil disco? Hanggang guys, kanaguban man min sa direct trabaho ato sila Dick Smalls Bikiri. Dari sa una to ah. Di sa taga-alis siya dahil nakahinamdom sa Dick Smalls Bikiri. Manay hagkaaban niya. Sa una to, no? Pati ito yung mga magwang body si. Kaming uban na to guys. Ito sila si Victor Tumanda, si Marvin. Marvin Tumanda. Basta, grabe. Hi guys! Di ako na rin sa PC brand Alicia RMG. Muna yung brand na rin guys. Muna yung brand na rin sa Alicia guys. Nakautanganan. So utang na mo sa pamimbro sa una. Ala, okay. Unsa daw gi mo pinuton auto-save na ni si Ja. So guys, ito naghamang ko nang ipapalit og isda kay mo kumalipong uy. Uy, so wari kilain ng pamati. Galit Wa man maglain. lagi ka mag-jacket. Lagi nakalipat pa. Init na mo na usan ba? Lagi. May masabot kan? Oo, kung nakaligo, nakalipat ko dag jacket. Sino man nagdabi sa mo to imong Masad lang. Lain ang pamati sang lawas, pasilan.
Water ko dari. Kaya naman po ko ikachika di ah. Santa. First buyer sa dyan kinumpra. Kaya na ko ihalin. Kaya isang kinumpra di. Kaya na hangin utang. Kaya na. Ito na mag-trace itlog dahil. 140? 140? 140 ang 3. Ang sabi ito. Kaya na guys, bangus na laman. Eh, pwede na na Sabi sabon. na sabon dahil. Tata na. Daday mo. Ito na miday. Bye. Kaya, hinahinay namin. Ikaw rin, dada na. Ang karton. Diyan lagi papalit. Kailangan naghang... Abot kami guys. Nanipalit pag-ukambaw ni Papa Gabriel. Walang isda. Gisod. Wala turo ko ganina. Kaya lain na sa pamati. Ano ka naligo? Dali ang bibi gamay. Balik. Lagi mo buwan sana. Balik na ko na siya. So, naskim ki mag-orange. Asa na ba dyan ang alaksan o kanang? Adol dyan na idungan-dungan. Pag sarad dyan na i-unon. Alaksan ra. Kaya ba sinin sa... Upat na oras ng alaksan. Kaya ba sinin sa idungan-dungan ninyo? Yaw. Gamay raman ng mga dosis ng mga kuwan na kayo mga sa tamurom na. Pero araw sa ikaw ko, tagupat ka oras, Papa, oras. Kaya si Balit, itong mangga. Kay request yung tao na itong mga kabataang Pinoy na. Manggang hilaw. Wow. Mangga pa hinog. Uy, makasama, trabalig ubo. So, orange. Request na Kim Kim. Mangga. Dara, imo. Parang mawag ko an. Ilaw di. Tuling ah. Hungag di ilo. Ilaw niya. Pinaginawa. Mo na isang request, guys, na hilaw. Salamat. Sige, sige. Salamat rin hilaw. Ah. Lugman. Na, maguda na hilaw. Do kabuok na hanggi piling hilaw. Pagka kuya Kinkin, apple. Gam ka lang ngayon. Kuy, kuan katsilyo. Tagaipog ko pa. Tagaipog ko manggang hilaw. Pagka baby, orange. Ay! Orange. A few moments later. So guys, manigahangi pamalit. Kanina. Pag isda to, gisod sa... Tama ni mo gisod pag isda. Chicken Lucky Me. Ano guys. Tapali. Biskuit. Napkin. Asin. Ay, asin. Bitsin na din na. Pag magic. Downy. And powder. Oh, biskuit. Ano guys. Suka. Toyo. Bukag toyo guys. Toyo. Huwag kang balik dyan yung toyo guys. Kaya tagkualan niya dyan. Tagdusi. Nalapantay. Wow, ulam. Ano guys. Itong swan. Para dyan yung resibo. Para dyan yung resibo guys. Okay ka dyan. Okay, suka. Anam-anam. Toyo gagmay. Anam-anam. Swan. Gagmatoy. 12 pieces. Wanda silang palit ka sardinas guys. So karin palit patag ing ari guys. Dito liliin. Kaya tag easy. O tatos. Ang liliin na rin guys. Okay. Ayan guys, mga makain. Tulo ka fish cracker. Patata. Mga daring tao magi kuan dili ta magani mo na ilang pares sa ilang pulutan guys, pares sa ilang pulutan mo na ilang ipulutan guys, ug nay magitagay dito sa unahan ang tagay to ba mo na ilang pulutan. Kale cheese guys, kale cheese, rich choco. Nga, natay, Nor cubes. Kaya na mga rin Nor cubes. Yaki, super asim gambol. Canton. Yan guys, may nagmamita rin canton. Canton. 1 dozen canton. And 6 pieces century tuna. And 2 kilos of brown sugar. So, mga nasa guys, agahang mga bagong kumpra karon. Huwag na ba itong itlog. Yan rin guys. Egg. So guys, marita na naghanggi kumpra karon. Nato aning palit pod miog isda. Ay man sabunan sa panihapon. Higop tag sabaw. Dili man tag okay na ni guys. Okay naman siguro ko kay nakaligo naman. Ako talaga maghuwa. Kuya ko na.
So, ara lagi pang-arrange ka rin dari guys. So guys, naman ako arrange sa itong mga ginagmay nga bagong kinumpra guys. So, at least, na hinahinay na guys. Ihangat ko, oy, mustilan. So, na guys, na-arrange na. Arrange na dyan, dagatang mga ginagmay nga sideline. Magano naman ni guys. Nahinay. Doon na naman kay puhon, makabalhin mo na ito, ibalhin po nila dito. Yan, good guys, no? At least, na ito magalibre na tagasin, libre ta og bitsin. Right.